Dini sa covered court sa Barangay Panalsalan, Baramag, Bukidnon, gihimo ang massive awareness campaign sa Bravo Company 89th IB Philippine Army. Gihimo kini ato sa Linggo ng Kabataan Celebration nga adunay temang Youth Empowerment for Sustainable Future. Usa sa mga lecture nga gihimo sa mga sundalo ngadto sa mga batan-on ug pagpakabana sa palibot ug mamahimong ehemplo sa pagpatuman sa kalinaw sa ilang komunidad ug manguna sa pag-promote sa culture of security. Sumala sa 89th IB, mas maayong masugod sa batan-on ang pagka-promote sa kalinaw ug maka-impluwensya sab sila sa ubang kabatan-unan ug aron dili masaag ug ma-recruit sa daotang grupo hilabi na sa komunistang hutong. Gihimo sa mga sundalo ang massive awareness campaign kauban ang lokal nga gobyerno. Nagtuo ang 89th IB nga dakong tabang ang mga batan-on sa pagpakgang sa posibleng krimen nga mahitabo sa ilang komunidad. Tulo ka adlaw gihimo ang massive awareness campaign on youth recruitment and community security sa mga sundalo ug gipangdunulan og certificate ang mga batan-on sa paghuman sa programa. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.